Welcome sa Buho Beach nga usa ka relaxing beach dinhi sa Tabango nga located siya sa Barangay Tugas, Sitio Buho, Tabango, Leyte. Gitawag ni siya nga beach nga Buho tungod sa atong makita nga cave diri nga taas sad siya, lawom kay siya. Makita nato diha ang buho. And gawas sa buho diha ang kilid niya na makita sad nato ang tower nga nindot siya nga usa nga nakapa-attract dinhi ini nga beach. And kung ang atong hisgutan sad ang iyahang sand, makita nato og unsa ka relax nga magbaktas ini nga beach. Nindot sa tiil paminawon kung magbaktas ka nga wakay chinilas sama sa atong nakita diha. Usa sa pinakaganahan nako ini nga beach gawas sa puti ang baras ug tin-aw kaayo ang dagat. Naasay mga talisay nga nag-shade niini nga usa nga nakada sa bugnaw. Kung picture lang sa ato ang gipangita, nindot kay view. And kung tagalagyo sad mo, then magabhian mo, walay problema kay naaslay mga rooms nga nindot kayo nga ilahang iparent diri. So karon atong ipakita sa inyo kung unsa ka nindot ang ilahang mga beds ug unsa ka humok kini higdaan. Let's go. Mao ni dinhi ang ilahang rooms. Kini good for family na siya duha ka bed. And kung atong i-try ang ilahang foam, humok sad siya, nindot and relaxing kay nasa siya aircon. And diri lang daan makita sa dimo diha ang dagat nga side kung naka diri. And ilahang CR, okay na sa CR lang kwarto, maayo siya. So karon ipakita sad nako sa inyo kung unsa ka nindot nga magbaktas dapit sa may beach. Karon kay nakita man naman ninyo ang unsa ka nindot ang ilahang kwarto. So ipakita nako sa inyo karon nga unsa ka nindot ni nga beach ug kaputi sa baras kung magbaktas kita niini. So makawala gid siya sa stress. Ngayon ani ka relax magbaktas dinhi daplin sa baybayon nga puti ang baras, ngunya nay mga hampak sa dagat. And kini mao ni ang ilahang mga cottages, nindot kayo. And dito, nasa dito daghang salamat sa inyong pagtan-aw and see you in my next video.